Gibadlong ni Pablo si Pedro didto sa Antioquia. Galacia Kapitulo 2 versikulo 11 hanggang 14. Unya, sa dihang didto si Pedro sa Antioquia gibadlong ko siya tungod kay sayop ang iyang gibuhat. Kay sa dihang wala pa moabot ang mga tawo nga gikan Santiago, nagkaon si Pedro kauban sa mga dili Hudyo nga mga tumutuo. Apan pag-abot nila, mibulag siya og wala na siya mo kaon uban sa mga dili Hudyo. Kay nahadlok siya nga basin badlungon siya sa Hudyo nga mga tumutuo nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kang Kristo kinahanglan musunod sa kasuguan ni Moises. Lakip ang uban nga Hudyo misunod usab kang Pedro sa iyang pagpakaaron ingnon, ug bisan gani si Bernabe nadala usab sa ilang pagpakaaron ingnon. Sa dihang nakita ko nga wala sila musunod sa kamatuoran nga gitudlo sa maayong balita, gisultihan ko si Pedro atubangan sa tanan. Miingon ako kanya, nganong gibuhat mo kadto? Samara nga gipugos mo ang mga dili Hudyo sa pagsunod sa mga kasuguan sa mga Hudyo. Ikaw gani mismo nga Hudyo wala man musunod sa mga kasuguan sa mga Hudyo, kon dili nagkinabuhi ingon nga o sa kadili Hudyo.